Gipamahayag sa Nabunturan Municipal Police Station sa Davao de Oro nga ilahan ang gikuptan ang mga likong ebidensya lakip na ang testigo nga nagtumbok sa responsable sa brutal nga kamatayon sa mag-inahang Millanes sa Proc 2A Katipunan Nabunturan Davao de Oro niadtong bulan sa Nobyembre. Sa eksklusibong interview sa XFM Tagum News Team kang Police Lieutenant Colonel Gomercindo L. Diwata II, ang hepe sa Nabunturan Municipal Police Station, giulat na lamang niini ang pamilya nga mobarog aron formal nga mapasaka ang kaso batok sa suspect apan kung magdumili matud pa ang complainant, ang kapulisan na mismo ang mo-file sa kaso. Yes sir, actually sir, namigihimo yun na action na pag mo-decide yun siya nga dili, yun siya mo-file yung kaso. So kami na yun ang mo-file sa katong suspect. But katong suspect sir, subject for police operation to namo. So sa pagkakaroon dili sa lang nako i-divulge ang iyang identity para at least dili ma-hamper na to ang investigation. Kahinunuman nga pasado alas 12 ang takna sa udto niadtong Nobyembre 25 ning tuiga, nadiskubrihan ang patayng lawas ni Janice Millanes og ang 12 anyos nga anak ngining babae sulod sa ilang panimalay nga pulos adunay mga samad dinunggaban. Matud sa hepe o namigwa sa ilang investigasyon ang tulo ka mga person of interest apan human nila nahipos ang mga ebidensya. Mitubaw nga walay kalimbigitan ang duha og usa lamang ka batan-ong lalaki ang suspect. At first sir natay tulo ka POI but nag-eliminate out duha tungod kay dili man gyud nato makita nga nalambigit sila. But nakitay suspect yun. Then that suspect, mayroon din tayong mga witness na nagtudlo na possible siya yun ang nakumit sa crime. Sigon ni Police Lieutenant Colonel Diwata nga kaila lamang sa mga biktima ang suspect, kinisubay sa mga testigo o mga ebidensya nga ilang nakuha sa crime scene. Kinisap ang rason nga giapil ang bata. Kung diin, miguwa sa ilang gipaigmat nga investigasyon nga personal grudge ang motibo sa pagpatay nga adunay kalambigitan sa illegal nga droga. Yes sir, actually kailang yun kayo ni sir. Saot kayo niya nga kauban nila sa ilang trabaho. So based on sa mga ebidensya sa crime scene sir, atay mga indication na katong naghimo sa mga krimen is kailan yun. Okay. And based po doon sa statement sa witness na mong nakuha, kailan yun tayo niya. Dugang sa opisyal nga adunay record sa pagkalambigit sa illegal nga droga ang biktima. Kinihuman na baybas ang iyang kapuyo niadtong bulan sa Setyembre o kasamtangan nga naa sa prisuhan. Kansa nagbutyag nga aduna sila nakuha nga shabu sa ilang supplier nga wala pa nabayran rason nga gikasuko sa suspect. Tanaw na to ang brief background sa victim. Kalambigit siya sa droga. So last September iyang kalibin partner to ang na operationan through bypass operation. Nakuha na to siya og droga o baril. And according sa iyahang kalibin partner nga nakaroon sa provincial jail, dati na sila ay nakuha ng mga items sa katong ilang supplier na wala nila na bayaran, wala na karimit tungod kay napriso na siya. Sa pagkakaroon giklaro ni Diwata nga bisan naman og adunay kalambigitan sa illegal nga droga ang biktima, gipasalig niini nga ilang buhaton ang tanan aron masikop ang suspect ug madubag sa nabuhat nga krimen aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa mag-inahan. Fight sa background niya na involved siya sa droga, kinahanglan niya po nato nga mahatagan siya og hustisya kay ginabuhi man ang ikuha. So kinahanglan nga panaguto nato ang tao nga naghimo sa maong krimen. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw perminti ato ang vision. Mag-Vision X Plus Soft Gel Capsule adlaw-adlaw alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.